Sobra 70 ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa Alabel, Sarangani Province tungod sa kusog nga ulan kagahapon. Ani ang report. Epekto sa walay puas nga pag-ulan nga nasinati sa probinsya sa Sarangani kagahapon, nasudlan og tubig baha ang kabalayan sa Barangay Kawas sa lungsod sa Alabel. Sa cellphone video nga kuha sa usa sa mga residente nga si Lucille Santa Rita sa Purok 10A, daw nahimong sapa ang National Highway banda alas 8 kagabi. Labing naapektuhan sa baha ang mga residente sa Purok 10A ug B nga miabot sa dughan ang tubig baha. Hinungdan nga giling gipabakwit sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Alabel ug kapulisan ang mga residente. Ana sa kaping 70 ka magbanay ang apektado sa pagbaha nga sa Barangay Hall gipahiklin. Ang kadagan na siya nahitabo nga baha pero karon ang pinakadako jud kay ang kanal manggod dira sa kuan kanang dira sa may ali gipaslakan manggod na nila dira og kuan ang tamburong kanang murag mga yuta gud. Martes sa buntag, bisan wala pa mihubas ang baha, namalik na ang ubang residente aron manglimpyo. Kining si Maximo Acuesta, bisan gikapoy na kuno kay gikan sa iyang trabaho nang hinlo sa mga lapok nga misulod sa iyang balay. Kataghan na pero karon gid ni tabo nga inani ka tubig. May tabo, may balo sa mo ako kung sa ka. Inaabang sa mo ha. Sumala sa barangay kapitan, gikan kuno sa bukid ang tubig. Tungod kay ubos ang maong barangay, sagad na kining ginabaha. Apan karon lamang kuno nahitabo ang halos lampas sa tao nga baha. Grabe gyud kataas ang tubig no. Abot diri sa may dibdib. Usa-usab sa nakit-ang hinungdan ang kanal sa National Highway nga napuno og balas. Hinungdan nga milapaw ang tubig ug mipadulong sa kabalayan. Sa doon na kami sa mga 70 ka household. So and then estimated lang. And then ang iban wala na nag-proceed diri kay kay naman po'y higher ground. Nang hatag na usab og paunang ayuda nga pagkaon ang Alabel LGU ngadto sa mga nabahaan. Namalik na usab ang mga residente aron manglimpyo. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.